everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Unya karon, di man na Amerikanos bimbo. Okay na ka nga makabana og dili Amerikano? Depende nimo. Oh, unsa? Unsa depende nako? Imo man ang manok si Bimbo. So depende nimo kung ganahan jud ka nga siya kung mabana. Unsa? Ha, yabagag gid mong manulti oy. Yabag day na. Sige, para klaro nimo no. Ingan ni. Imo nang manok si Bimbo. Mao nga ako nang gisugot. O kung gusto ka nga siya nga kumabana, ako ingnon si Papa Luisito nga magminyo na mi si Bimbo. Kana, kumusugot kang magminyo na mi. Unsa? Layla, unsa mo ginaas imong Utok, lain sad kay atay ang nasud sa ko. Ako ang imong pabuton sa imong kaminyoon kang bimbo, ha? O lagi, pabungol-bungol diha gwapo ra ba ka? Ikaw kong pabuton. Ako din klarohon ha, para di ka maglibog. Ikaw kong pabuton kung ako na ba napakaslan ang imong manok nga si Bimbo. Hatagi ko nung dason be, kung ngano? Kay imo lagi siyang manok, kaya asin mag-uuy. Mao na nga nahibawag yun ka nga makaayo ba nimo ang among kaminyoon o dili? Kay imo gunang manok. Ha? Ayo kalimot, nga ako ang binlan ni Papa Luisito siyang katigayunan kumana siya. O kon maminyo namin si Bimbo, mahimo na nimo siyang labaw. Unsa? Busa ikaw, siguro agad nga makaayo ba nimo na si Bimbo nga kumabana ha? Kay kung sigurado ka nga makaayo nimo, ako siya imong bana. Kumauso ka muling kawas na. Imo nang gibuhat aron kun mapalpak ang imong kaminyoon. Ako ang imong basolon, di ba? Imo na jud na. Sa ako basulon di ay. Sa man, ako na siya pamanhon. Sige na sa imong mata ay. Tutok man ganako. Lahi gid ka sa uban, Layla. Lahi kag dagan sa utok. Kung wa pa ka makadesisyon, manayaw lang una ta. Nindot kay music ko. Sayaw dito gimo eh. Okay. Ang yabag ay, may barog bisan. Wa ko magkisayaw niya. Dali na Rickson, oy. Manayaw na ta. Dali na. Amaw mo ginibayhana. Dili man pabalibad. And one who never gave in. Unsa naman, Bimbo? Decide na diha. Unsa man? Paangka ni mo si Layla? Dili. Bimbo! Imo na imong kwarta, Virus. Total, kung ako na ang mabana ni Layla, mutaas man nga akong ranggo. Ug may pamigrelasyon si Tito Luisito. Bogo! Hinahina na yung sinultihan, oy, Venus. Amigo magkakunin mo. Ambot ni mo. Pero klaro na kaayo nga, tuwa na kalaban ni Layla. Tungod kay lahi si Layla. O lagi, lahi siya, kay lipat man siya. Di lagi na mo'y nakalahi ni Layla. Espesyal siya. Ayaw rin ko kung insulto ha, Bimbo. O siguro tayo naka-espesyal na ng libat. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa? Walawan sa lapok? Awi noon? Lapok yung tuod na siya. Kay anak ko nagtulisan. Pero, wait. Bulawan? Dili siya bulawan, Bimbo. O sa siya kaalimatok. Venus. Makita ninyo kung nasaon sa pagsuyop ni Layla ang katigayunan ni Tito Luisito. Nagtuo magani ko. Nga doon na pa'y sindikato nga nagpaluyos pagpaila ni Layla nga anak ni Tito Luisito. Sino'y digoy ragyo ni hibawa na. Otro sa itong tiguwa nga. Siya mo'y nakaingon nga may abot sa kinabuhi ni Rexon ka ng Layla. Gusto. Tawa. Noon siya ka, Venus? Wait, tawagan lang ko. May number ka ba ni Noy Digoy?
nako eh. Kaya ako nang susihon ang karate club nga painrulan nila ni Laila o Grayson. Kinsa man yung nanawag. Number na lang. Sika ni kang nasa ron, bugtog ka. Nakaroon ka lang. Hello? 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 Wa kay dingaw karon miss? Ay, bolta. Kabastos ba ni mo ay naidigoy? Mangag sa'yo. Nakaila ka na ako? Si Venus ni Tiguang. Bungot sa ilo. Venus, kalma lang. Ay, bundak ng tiguang. Wa pagkakasuhay na ko, Ray. Bab, mamatsi ka. Dagwa rin tiguang ni Ray. Pero, namanakla yung kaghapon. Kabastos ba ni mo? Unsa man? Gusto ka kwarta o di? Kwarta? O natural, kwarta yun ako. Sa dili na unsa magkakwarta. Mao din nagkasinabot mong Laila. Kay pulos mo yabag og sinultihan. Yun na, Venus, nga na bang nasaag ka man, Ray? Nagdamong ko naman ta kog lami. Nga gibad shot man ko nimo. Sultihi ko sinuod nga pagkataoan ng Laila. Oh, Laila na sad. Day Venus, nangukay naman ka dito sa ilang dapit sa background anang Laila, nganong mangutana pa man kanako. Giunsa man nimo siya sa pagdiskubre. Kana ang gusto ko mahibaw, Digoy. Pila may imong ibayad, Inday? Sila may imong pangayoon? Usa ka 2,000 ka pesos kada tubag sa pangutana. Unsa? 100K na buang ka? Hapit na. Gamay na lang kuwang. Uni andamang imong pangutana og i-depositaan sa akong bank account ang kwarta. Dayon, tubago na nako ang imong mga questions. Imo mapangutana. Unya na ako nabuang ko. Pangkaway na kanan. Abi kanyang madako siyang kwarta. Kaging kalaging vinusa ka. Digoy. Digoy. Daon sa ka. Sige ka manggog katawa diha. Ma'am Teresita, gitawgan ko ni Venus. Iya kong suhulan o mutugan ko sa atong sikreto ni Laila. Unsa? Pagkahanggaw. Unya, mitugan ka? Ha? Nagpabayad ka? Uy! Mamay. Naataw nimo ang akong loyalty. Lagi. Baka magkinaunsa ang panahon, ma'am. Ikaw gayod ang akong sundon kay unsa, Digoy? Kay amo taman ka. Kay baw na ka. Basta among gwapa panggaon kita. Salamat, Digoy. Kinahanglang hanayon na nato ang tanan, Digoy. Timani. Nga kutob sa akong makuha kang Laila, may mabahin ka, Digoy. Yes, ma'am. Salig ko ni mo, anak. Kamao man di ka mo sayaw, Rickson? Nagsaba diha. Ibaw ka no, lipay. Kay ko karong gabi una ay. Ha? Ano ko daw? Kay baw ko nga, dili na ni mausab. Mura ko prinsesa karon. Mura ko si Cinderella nga nakigsayaw ni mo karon. Mahilig sa di ka ng mga cartoons? Oo, kinahan ko mahimo ko Cinderella sukad sa bata pa ko. Unya, kung magkaon na migina mo si mama ag papa, paghuna-huna ko nga, sa maabot, makakaon na unta kong lechon nga manok, di ba baboy? O kunya, wa ko magtuong mahitabo yun. Kalit ko na yung prinsesa sa mansyon ni Papa Luisito. Pero, naibawasap ko, lumalabay rin yung tanan. Mayo kayo nahibaw ka, na. Daan naman ko naibaw, ang damong gulan ni nahitabo sa kinabuhi. Pero, pasalamat ko sa Ginoo nga gipasuway ko niya kinabuhi ni Cinderella. Unya, nakasayaw ko karon din ni tunga-tunga ni lapat kay sayawanan. Unya, gikasayaw na ko ang prinsipe nga sa puton. Nga mao ikaw. Niya, naibawasap ko. Nga una katapusan natin yung sayaw.
Ha? Ganong nakasulti mo ka na? Ha, Layla? Ngano di ay, makiksayaw pa ka na akong usap? Dili na. Kabati ka? Ang kanta ba? Hindi tog lyrics, no? Oh, Rexon, pwede ba nga i-love ko nimo bisan karon lang gabi una, Rexon? ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!